khói số hai bạn share like bạn subscribe làm mò không lấy si bùa này vì cái pralog vậy ba rồi Đang khlong phi baba Iwan na siya ko. Ikaw ay gano'n. Nga solerani banwan sto nga magwadon kami pi. Na khlong ka la chong phi. Ngalan nyo hipi mama kata nga solerani mo. Once pinlerani kay. Oh, piko ay siyang pre. Chong kanya ong namar bangam simdi siway. Oh, katawa chok mo pi ngalan nyo eh. Ba, pi ang klong ay nyapat nang mun pi sakot ay dang le pi ay kwa le. Pi di daw ay wi, kimi buwan palat kiwi.